day. Asa naman day taron? Sa lintod. Oh, lintod? Maragdagan ko na din mga boys ba? Mangita-ganita mga Tako na. mga Tara ba? boys. Meanwhile, Hoy, kaniyara kita dili pa. Ganihara man tang kadlawon diri. Wala man ginyaging mga chicks. Ay, ani na lang. Mampay manuroy ta dito kay para makasugata tag chicks. Agree kayo. Ikaw, agree ka? Agree kayo. Tara, tara. a few moments later. Lala, wait sa baday. Ang samanday. Ito mo nakita na ako, oh. Wala. Hala, day. Ano mo na tagsingot? Sugot ba dagwa na sila? Tanawara dyan, day, oh. Wala, ano naman yun. Sa part. Ano sa part? Halak ka pagkawalo pa. Asa man yung anak? Kanang nakaitom ako ah. Kanang nakaitom ako kay lamig pa Sige, inyo na lang ko ang nakaitom. Kana na lang ako ang nakagree. Hala, day. Type kita nila, day. Ay, day. Sige sila tutok na tubo. Slayan ko na natugla ko lako kay Ganit, mula. day. Kaya nasunod dyan na sila. Takuno. Agoy, nanglakaw na noon sila part. Gani part, nanglakaw na. Gani, nanglakaw na. Sutuya ba? Ano sa day ba? Hala, wala man sila nanonood, day. Ganit, day. Ikaw pa man tatakayo, day. Tara, day. Balik ko na ta, day. A few moments later. Uy, part. Namalik bang mga chika? Unang sa baday. Ganahan din silang malagot ko ba? Maujud, day. Kanya man tang pinalik-balik, day. Kanya akong bulog, ipang singot na ba? Ganahan din silang malagot ko. Ganit, day. Humot man tatakayo. Bagorbi ako naligo sa gapon. Tala, day. Balik-balik ta. Sige ko na. Part, nangikap ang part. Kung nakagusto gini sa kuha ba? Gani. Bas na dyan ni day. Usa na lang dyan. Part, kwarta naman ta part. Nya maula man ta part. Gani part. Kwarta na unta. Maugid. Napabiki lang to sa lagod. Sini day. Ug dili Japanese lang mo tagad. Ang butra dagway nila ron. Maujud, day. Takuno be. Matay part. Kautog na gid akong tumoy part. Wala ka sa part. Ako ga-vibrate na. Wala mo sa kuha. Ako kay kadusla ko na. Dili mo malagat! Fucking mo lang na mo! Dili mo malagat mo! Ay!